Viral karon sa social media ang nahitabo niadtong usa ka estudyante nga diin gitabangan kini og kulata sa mga estudyante usab. So diri nato makita kung unsa kadako ang roles sa ginikanan diha sa ilang mga anak. Tungod kay makita nato kini sa ilang mga binuhatan. Dili man nato malikayan nga moingon ta nga wala na nato sila pasagdi, pero ang ilang gipakita nga binuhatan diha sa gawas posible nga nagikan usab sa ato ang panimalay. Mao nang kini nga paghitabo, usa kini ka pahimangno sa mga ginikanan nga in town dapat unahon nato pag-atiman, pagbantay ang ato ang mga anak ug dili nato unahon ang ato ang pagsuroy-suroy diha sa kasilinganan, mangita og kachismis yang ato ang anak ato na lang mapasagdan. Kay posible nga mao kini ilang dangatan diha sa tong kasilingdan. Malaman ikaw, pangilang kasing-kasing na kurog na nagpaluyo para sa ilang anak, ang kalipay mao'y kalasangan.